Daghan gihapon ang nangadakpan nga mga quarantine violators sa ikaupat ka adlaw nga GCQ dinhi sa Cebu City. Sayra nato ang rason nganong nagmarka bahala ang mga tawo sa pagawas bisan nasayod na sila sa ilang dangatan. Ania ang report. Mabata man o matiguang basta nakalapas sa lagda manubag yun sa ilang pagkamalapason sa balaod. Sama nining mag-agaw nga minor de edad nga igo lang gipapanilhig sa palibot sa plaza human sila masakpi nga nigawa sa ilang balay. Katarungan nila nga nanginabuhi lang sila pinaagi sa pagpamaligya ug inangkat nga mga face towel aron makapalit og bugas. Ang 70 anyos nga sa Aida Vergara igo lang kuno nanong balay sa iyang anak kay mangayo og kanon apan gidala usab sa plaza. Sa ilang pangidaron, bawal gyud ang mugawa sa balay ug nasayod sila pero nagmarka bahala na lang. Naninda mi sir. Sa may nakahibaw kisa unsa nga naso. Lakpan mi sa pulis. Ganong kinahanglan man mo makita. Pero Nangita mi magkaon ba. Ano bugas sa amo. Nigabas ko kay mukha ko ato kong anak ngay ko kuan kanon tasukan kay lam ko gidakon kun ara man ang amo dire lam ko gida nagabaan ra na sila dong ay. Si Manang Diosdada, 50 anyos, way quarantine pass busa gidakop. Pagpangita gihapon og pagkaon ang rason. Parit sudaan. Kayo pa may pamahaw. Na kitaan ko niya ning agi ko padong na uli. Kini ang mga quarantine violators nga giseminar karon diri sa Plaza Independencia. Matud pa sa Pangulo sa COVID Action Team, Raquel Arce, nga mo average og 250 ka mga violators ang ilahang madakpan kada adlaw. Unya 90% dinhi walay quarantine pass o kun do naman wrong code mo nang ilahang gidakop. Kada adlaw dili masipyat dunag gyoy madala sa plaza og ipaabot sa lecture sa kalapasan nga ilahang nahimo. Mula na og 12 ka oras silang itanggong apan wa pay multa ug bugat nga silot alang kanila. Pero matud sa mayor, dunay mas bugat nga silot nga nagpaabot sa mga supakyero sa balaod. Nga ni apil na sa dinhi nato og turnover. Usa sada sa ato ang nakita nga factor nga nidaghan ang ato adiri kay apil na ang mga barangays nga nang turnover sa ilahang mga violators. As mandated under the local government code, sanctions or imprisonment should not exceed 1 year and fines should not exceed 5,000 pesos. And so once that ordinance shall have been published by the city council, then by then we can already impose imprisonment or fine of not more than 5,000 pesos. Samtang usa ka babaeng nadakpan nga naglain ang pamati sa lawas ang daling girespondihan sa mga medics nga nakasulob og PPE. Dihang nasuta nga okay na ang kahimtang sa babae, mibiyar usab sila sa dapit. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.